Oh, may kayo nanti mga angkel. Nagluto tayo iti. Papaitan. Nagiwa tayo pala nga. Ha? Paspas duas. Dito na eh. Putok batok. Tabanga dagos. Oo na eh. Apo na eh. Magluto tayo iti papaitan. Dapat pati-patik. Iti chap na. Ano na sabsabar. Still Ilocano. Patis. Kirog tayo lang ante mga angkel. Ante, paunayin. Ikirog tayo nga talaga na permay. Medyo pagmantikaan tayo aya. Na may kirog. Tapos ikabil tayo tayo anana. Tayo papaitan na kay kirog pay. Tayo papait na angkel mga ante. Apro deto. Apro. Kabil tayo amin na. Kamu matilo ka nung paunay kang kastoy. Di papaitan. Ikirog muna. Di papait na. Name imas. Unay yan, J-Day. Napaunay kan. Perminay. Uho! Mayatan, ay! Naikirog nante, mayatan. Kante ti tanong mag. Ay, apaunay ti burburok na nay, mga angkel, mga anti, permay! Nay! Prek ko lang, taburok na nay. Uho! Paunay ante, mayatan ang kal, paunay nay, kabil tayo silay. Aho! Napangkan! Deto ya! Deto talaga Iso nga talagan! Awan sa balay! Nay! Oho! Nayayay! May kayaw! Paburok tayo, labas sitaw! Mayatan, mga angkel, mga ante, nay! Nagimas kan, J-Day! May kayon ante, mga angkel na paunay imas na neya po. Pagpaikat ti tama. Oh. Unang didok. Paunay kan. Nay. Paunay imas nan, J-Day. Permay.